Ay, salamat mga kajagwar, kapalit yun si Mrs. o kaning kardaba na busok kayo mga kajagwar ba. Lami kini parisa o ginamos mga kajagwar. O karon mga kajagwar itakang na mga kajagwar. Di sa siyempre among gamit mga kajagwar gasol ba. Gasulbo-sulbo ang aso mga kajagwar o hilaw pa man kajagwar. Siyempre halinga na to. Karon asulihon na po na kung usab mga kajagwar kung nabasin naluto na day ba. Uy, hapit na mga kajagwar naluto. Excited na kayo mukhaon ba kay lami kini parisa ginamos. O, halingan bi, halingan. Taklubag balik bi. O, karon mo palit ko ginamos sa among tindahan mga kajagwar kay naman may tinda na ginamos tag 5 ba. O karon manguha ko sa among putot na limon mga kajagwar, man among putot na limon diri o. Manguha ta o. Karon ako nang gimix ang limon diri kajagwar. Lami unta ni misili mga kajagwar, unya man misili. Sige lang madadala ra ni mga kajagwar, lami ampod. O karon kajagwar luto na ang saging o. Luto ang saging na karandaba niya. Busok may gahi pag kajagwar balami kay ni pare sa ginamos. Karon mo kaon ako jagwar. Muni akong ampay mga kajagwar kining saging mga kajagwar ba yan patungan o kining ginamos lami kay kauno ni. Oh, pato atong sabaw-sabawan ba sabaw-sabawan. Lami kay ni kajagwar oh. Lami kayo. Yummy. Karo kajagwar, human naman kong merienda mga kajagwar. Mularga na po taday mga kajagwar. Masadat na mga kajagwar. Baka ipang pamilya man ni mga kajagwar. Pamugas ba, pamugas. Karo magpaandar ako kung unit mga kajagwar. Kay mulakaw naman ta. Okay, nang-andar na. Sige, mularga na ko mga kajagwar. Biyahe na ta. Karon mga kajagwar, mangahoy na po dahil mga kajagwar uban sa kong misis mga kajagwar. Kay sayo-sayo mako na uligikan pagpamasahero mga kajagwar, mangahoy na po mi. Karon magsukod na kong pamutol mga kajagwar. Grabe, bira-bira ta mga kajagwar ani. Pamutol ako ani mga kajagwar. Kay mintas dagay kahoy yunon mga kajagwar, mangahoy ta magpundo og kahoy kay pundo sinay kumbira. Naadi magamit pang sugnod mga kajagwar para okay kaayo mga kajagwar. O karon mga kajagwar ako na yung gihukasan mga kajagwar kay igan kay bagay grabe kasingot ba. Karon daghan among napundok ng mga kahoy mga kajagwar. Ubay-ubay na. Kay ubay-ubay naman among nakahoy mga kajagwar. Pinaamti karga dayon mga kajagwar. Karga dayon og hapit na mapuno niya akong unit mga kajagwar. Oh, di jud makaigis ka biyahean mga kajagwar. Makabalik pa gyud mi. Makapalik pa gyud mi mga kajagwar. Karon mo larga na mi sa kabiyahean mga kajagwar og kana akong helper mga kajagwar. Ako ang bugoy mga kajagwar. Wala akong bugoy. Og karon mga kajagwar, ikaduhang biyahe na nako ni. Para puno na og karon abot na sa balay mga kajagwar. Abot na ko. O mo ni among nakahoy karong adlaw mga kajagwar.